sa pagaw. Consolation prize na lagi. Maaari na. Ano sa mani? Surprise! Surprise! Regalo sa imong maider. Para sa imo. Regalo sa imong maider. May message ka dyan. Tagaan ka ni Tito Buwak. Yay naman. Sana all. Dala siya, og pera. Nag-propose? Nagpagil ka. Peace offering daw. Para sa'yo. Ano meron? Wala. Ay mo, regalo lang Regalo sa lang. imo. Muna hindi akong daog. Nagadaog ko Sana dito all sa may office. regalo, may pera. Sana all. Ako'y kwarta. Panghatag. Na ako'y kwarta. Sana all, gitagaan og buwak. Yay! Patinduga. Naanak ko'y palit bugas. Nalipo yung person. Naanak ko'y palit bugas. Akala ko dito lang ako sa office sa surprise. Paggang nga kay nanay akong kwarta. Narinig ko kwarta. Na yung mga kwarta ko naman eh. Oh. Bili sa libo.